para kanako ang akong kining ikatambagan na kanimo. Mura ba nagtabo ba nga naghimo lang gid ka og sakit sa imong dugan, dili ba pasabot nga kung nakagusto ka so sa kay binuhat, mangulitaw ka makuha na ang dayon nimo ayang kasing-kasing. Kinahanglan ang matag binuhat, may tabo lang ang pagminhalay kung adunay spark ba, meaning kung aduna say pagbati ganha kanimo. So ang problema karon kini imong istorya wala man siya pagbati nga kanimo, rason gahangtod karon wala agi sugot, so nasakitan ka. Kinsa may mabasol ini dili siya ang mabasol kung dili ikaw ngano man. Kapila na ka sig diskarte sigag kung yab sa iya wala ka kidawat pero gahi ka og ulo ngano man imong mangyapong gipamugos. Okay gugmahan ka sa iya, grabing gugman nimo, pero ang problema karon wala man si pagbati nga kanimo. So ang akong ikatambagan na kanimo pasagdi siya, kalimti siya, move on, palayo kay mura na sekreto pangita og usa ka binuhat nga adunay pagbati nga kanimo. Muna ka importante kayo nga imong himuon.